sa second fight, sa second set sa itong debate, ang atong rebatan, muna naghatag si Brother Jerry sa 5 minutes ng rebuttal, tapos another 5 minutes cross-examination during rebuttal by Sir IJ pagumano niya. So from the Seventh-day Adventist Church, media, ito sa ka-defensive Adventista, o siya ang pagkutingkay sa kamatuuran, Brother Jerry Laing. Okay, salamat Bro Roland Pards. So, salamat sa ato nga mga suking ating paminaw. Labi na sa paguting kay sa kamaturan. O ato nga nasubay mga higala ang atong amigo. Katawa lang ko ba? Nga, watod pa niya nga mga tinukod lag mga kano. Wala na mga kaigsunan. Pero ang klaro ba pagkasulti, ang simbahan Katoliko, tinukod na pong tao. Wala nga, magbantay yung mag-istorya. Magbantay yung mag-istorya. Kaya daghang mga gitukod sa tao, o kung i-organize, kasumpay kaya po sa Ginoo, buhat 9:31. Wala nga, iso pang pagkabaw mo organize na. Wala maayong regla sa mga tarungan, mga kaigsunan. Kini nga itong kaatbang nga dili mo tubag o mga kategorikal. Dili kuno ka pamatuod. Maka-claim pero dili makapamatuod. Ako yung nagpamatuod nga. Siya ni supat ko nga. Dili kuno ka pamatuod. Isupat ganay ka kaya ako yung nagpamatuod. Alawa pa. Wala pag yun sa debate mga kaigsunan. Wala nga dili, magbantay ta. Kaya ka na mga tinukod og tao, nagtuod mong simbahan Katoliko, inyo, wala gitukod og tao. Tukod sana mga kaigsunan. Sumala sa ilang mga kaduguang mga pari. Wala nga din giklaro na to. Nga kon ang Seventh-day Adventist, mulukop na sa, butang na to sa tibuok kalibutan o tibuok kanasuran, matawag na siya Katoliko. Kung dili lang Romano Katoliko. Masabtan mo na. Kung isupa ko siya. Nga klaro kayo sa encyclopedia nga, makaklaim, hindi accepted. Dapat accepted niya wada-wata. O, mao na mga kaigsunan. Accepted yan, i-accept na siya. Nga, bisan din saan na accepted. Kung ang iyang relihiyon, universal na, accepted. Muna nga di-accept ang Seventh-day Adventist nga tinuod niya Katoliko, tinuod niya Katoliko mga kaigsunan. There is another universal and truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist Church. Muna nga, pwede klaro ha. Yeah. Last 2 minutes. Ato nga di pa matudaan mga kaigsunan nga di-accept niya. Kung nga nung siya dili man siya mo accept. Kaya nga naman halangan siya mga igsoon kay gusto na siya. Gusto niya nga siya ra gyud ang matawag nga Katoliko. Ang uban di lang nila pugna na lang nila. Wala yung usa ka dako nga daghang kaya mga sipyat mga kaigsunan. No? Basta kuno mag-claim kana nagpasabot dili tinuod. Nanay-record rin mga kaigsunan. Ako na nag-record. Kunya karon pagpangutana nag-claim po dai sila. Kunya ang ilang prueba kay makapamatuod sila. Wa pa ka pamatuod eh. Magdebate pa tagusan. Ikaw may magpamatuod. Ako'y nagpamatuod dili ikaw. Lapag ka sa batas sa atong debate. Unya mayong mga tinukod og tao. Unya ang inyo mingon lang mga dili ko tinukod og tao. Tinukod ay. Isod pagkabong tukod ng inyo. Una nga, klaro ba kasulti mga kaigsunan? Nga, ang tinuod niya Katoliko, kadtong nagsabay sa Diyos. Nga nagbantay sa ikapitong adlaw, Hebrew 4:4, wala niya na mabungkag, kay halangan sa diya.
Pero anong 4 Gs nagsunod diya sa Dios nga nagbantay sa kapitong adlaw. Pero anong 9:28 nagpaabot sa Ginoo Adventist or waiting. Mo na nga klaro kay mapamatunan sa Biblia mo na pinaka-standard nga reference nga doktrina. Niya matud pa niya nga ang gamatuoran dili na kuno angay pamatudan, pero kapamatuod siya. Mapamatudan gano'n niya. Nga nag-claim pero mapamatudan. Pamatudan naman ka na. Ano na yung mapamatudan? Bulyaso na sa. Wala, pagbantay, RG. Yan na yung mga kinitian. Okay, dagang salamat, Brother Jerry Laeg, sa paguting kay sa kamatuoran ug ang Seventh Day SDA Defender sa Seventh Day Adventist Church, Brother Jerry Laeg. Okay, so relax lang mo mga tigalaan ha, kanang gusto na manunod, nanay gusto mo sunod pero dili sa tamo dawaton, taud-taud lang ha. Kana kay mangutana pa si napamanggod pa sa sugod pa sa atong kuan. Unya na lang mo request nga mosulod. Ana ko request kay na dawat unya ka tamo pasudlon. No? Kana lang mangutana si Bro RJ Sino, no? Ang negative na ang mangutana, ang negative na ang muhatag siyang 5 minutes na ribatan. Okay? Unya ka lang ha. Earl Carino, Brother Junard, ug si Brother Rodjan katong gusto mga musulod sa atong live mangutana unya na lang kanang muhatag na si Brother RG Sino sa iyang 5 minutes na ribatan. Karon kay mangutana pa siya. From the Lay Catholic Apologists International, Sir RJ Sino, ready na ka muhatag sa imong cross-examination, sir? Yes, ready na. Ready naman ka, magsugod ang imong 5 minutes. Diretso na lang ka, sir, ha? 5 minutes lang eh. Okay. Diretso na lang ka sa direct, punto lang ta. Okay. Go ahead, Sir RG Sino. Okay. Unang pangutana. Reklamo man ka nga niingon ko nga ang Seventh Day Adventist gitukod og mga kano. Kato di ay si kuan, kato di ay si Ellen G. White o si Joseph si tawag anang iyang bana si James tawag ining White. Kung wala ko masayo pa, kano to Pilipino? Objection, Sir Moderator. Okay, objection. Kaya padung siya mga kan. Wala pangutana. Okay. Ang gusto na ko mangutana diri sa Counter objection, Mr. Moderator. Ikaw mo gigayon. Mr. Moderator, counter objection. Counter objection, Mr. Moderator. Okay, kadali lang sa RJ. Unahon sa nato objection. Okay, go ahead, Jerry. Ituloy mo objection. Ano ni object man ka nga ikaw minitubag? Nag-object ko, kay siya rin nagsulti anak kano. Unya ganyan si Ellen G. White, kada man kay babae mo na. Sipiat kinadaan. Pero dili na sila magtutukod. Wa may basag magtutukod. Co-founder na sila. Okay, noted. Wala nga. Wala ni object ko. Okay. Sige, parts. Okay, Sir RJ, yung sa imong counter objection? Ano ba? Ang akong tawag anang basis sa akong question, katong iyang gipamahayag dili palang dugay. Nga nireklamo siya. Sa akong pagsulti nga gitungkod lag kano. Muto dito ni agi akong pangutana kay dili man ko pwede mangutana sa wa niya gisulti. So diha ko nangutana ron. Ang akong question simple lang kayo tubagon niya. Reklamo man ka nga niingon ko nga gitukod og kano ng 70 Adventist. Unsa dito sila tawag aning Ellen G. White, mga Pilipino to? Okay, moderator's time. Okay, natin rule number 10, no? Ang pangutana kinahanglan mo subay sa tema, Sir RJ. Di pa mahayag man na wala, Sir RJ, iya naman lang gisulti o wala. Basta ang pangutana na sa tema atong dawaton. Sir RJ, napataas pa tong oras sa 5 minutes? Yes sir. 30 seconds. Point of order, Mr. Moderator. Proceed na lang ka. Mr. Moderator, point of order. Point of order, Mr. Moderator. Ngano naabot man gud mi ani nga issue? Ngano man kay among gikalkal, ako ang gikalkal og unsa ni ang Seventh Day Adventist. So, ang buti pasabot, tan-aw nato og kinsa mga founder ani. Kano ba ni o Pilipino ba ni? Kay para mahibaw nato kung tinuod ba gid nga mao ng simbahang Katolika.
So, mao na nga naabot ani nga tawag anang argumento ngano man tungod kay gusto nako ipakita sa mga nagtan-aw sa tuwa karon nga kining Seventh-day Adventist bogus ni. Correct. Okay, so moderator's time. Paki-reconstruct na lang imong pangutana, Sir RJ. Kabalo mo ko sa imong point, no? I-reconstruct na lang imong pangutana, sulod na lang sa tema kung gusto nimo mupunting sa kadali lang, Sir Jerry, ha? Kung gusto nimo ipunting isulod ang nationality sa ilang founder, isulod lang po sa atong tema. Okay. Okay, kung moderito sa upuan, dili dawaton Okay. sa upuan, kinagtuo siya o muliko na. So, ang Okay. nationality, bro, isulod na lang sa atong tema. Napakay reconstruction man sa pangutana, dili mudagan ang oras hantud dili ka mahuman og reconstruction sa imong pangutana. So, Okay. ahead, Sir RJ. Okay, ani. Sa ako ang pagnigar, gigamit nako ang paghatag og ebidensya nga ang founder sa Seventh-day Adventist dili si Kristo. Kung dili si Ellen Goldwhite o katong mga kauban niya nga mga kano. Karon sa imuhang tawag anang rebuttal is yung ka nga reklamo ka nga mga kano. So unsa di ay si Ellen Goldwhite nga tawag ining sumala sa references nga founder sa Seventh-day Adventist. Unsa ang ilang nasyonalidad? Pilipino o tawag ining Amerikano? Okay. Ako lang kayong taga-agi. Ganyan, basig ma-stress ka ba? Mapilipino man na, o makana, dili na siya builder. No? Kung naguna-una ka nga, kano sila, imo sana. Pero dili na sila builder. Dilitan na sila din co-founder. But pasabot, doon nag-founder. So nga, dili na mong gunaangay na Tokyo. Mga itong Tokyo, no, tinuod ba ang Seventh-day Adventist Catholic? Kaya mao mong gunay atong gidibatihan. Pero kay siguro, wala na kay pangutan. Na mo nang gitubag na lang kung ganako, kay naluoy ko nimo. Yeah. Sunod pangutan. Okay. Mulikay man ka. Mulikay man ka. Okay. Nia. Nganong gusto gyud ko nimo pahawaon anang tawag anang Ellen Goldwhite? Mr. Moderator, adumi ni muro naman nagbata niya kung kaatbang. Okay, Nia. Kining gitawag og founder, sumala pa nimo dili sila builder. Kung naa ako'y mabasa nga dictionary nga ang term founder builder, admitahon nimo nga pildi ka anang debate. Okay, Di ko madawat na Mr. Moderator. Hadlok. Okay. Dili ba ang term nga Okay, sir. Papadayon ko. Dili ba ang term nga founder is nagpasabot sa origin, establisher, organizer? Tama o dili? Diri ko meaning ka tawag ka ng tama ba o dili? Tama ba o dili? Kanang founder og found lahi na. Sige. Ang tawag ang nasapo si ganina si Brother Roland. Dili ako. Nalubot-lubot ta naman akong katbang. Sige. Ikaw ginahubag-hubagan ron kay tagsige na kaglikay-likay. O gipan sampilingan lang ta ka. Kaya nagkatawa ko sa mga argumento. Yatira, ikaw pag yung naluoy nga ikaw may nagpait. Sige. Okay. Next question. Tubaga na. Okay. Follow-up question. Pag-ingon og co-founder, pila di ka bug founder sa Iglesia ng Gitukod ni Kristo? Pila di katawag anang pila ka founder ang Iglesia ng Gitukod ni Kristo? Nga naa may co-founder ka? Isa ra. So, bot-bot si Ellen G. White o si James White. Ingon ka way moderator ay.
Kinsa man ang ato ang tawag anang moderator nga wala man. Kinsa may mo time nimo? Sampas na kay nabo kay 1 minute. Lagi, kinsa lagi ang tawag anang mo time nimo? Ah, lagi ba? Kinsa lagi, kinsa lagi ang mo time nimo? Hello, Ards. Paminaw sa Ards. Kay wa tayo moderator, nawala. Paminaw, padayon nun to ni. Malag mabutag tungas oras. Tubagon ko na imong pangutana. Mayroon ka ni co-founder o sarana. Pero mayroon ka co-founder, mga organizer na. Inyo bitaw gitukod man og tao. Hindi ka mangutana na. Katagaan ti ka. O, kinsa? Sige. Kinsay magtutukod sa Iglesia Katolika? Sige, lagi. Atong tawag anang dawaton, kinsa ang magtutukod sa Iglesia Katolika? Sige, kinsa? Nako mabasa, pilde. Oh, pildi. Pagbabasa nako, pagbabasa nimo pildi. Pilde. Pag dili ka tawag anang makabasa, ikay pildi. Oh, sige, basa. Basa. Standard reference ha? Sige. Standard reference. Oo. Paminaw. Sige daw. Pilde na ka. Oh, standard reference ha? Pilde na ka. Standard reference. Simple publication. Isay ko na ni. Imprimatur, Cardinal Vidal. Magpadayon mo ni bro. Standard reference akong gipangayo. Kadali. Pilde ko na siya, basta mabasa. Lagi, pagbabasa nimo pildi ko. Standard reference ha? Bro, kadali. Sige. Kadali sa bro. Style sa. I-brand out na sa mga bro. I-pack Mao. Talong ako kan. Mula yung pagbalik. Sige. Inspire na ako. Wapat na mo abot, pilde na. Yati ra. Sa damgo. Sa damgo yun. Sa damgo, pildi ko. Pilde na. Kaya mo dawat siya nga. Agay. Kadali. Nagpadali. Nagpadayon me. Walang moderator. Sige kung tungkol kung pangutana. Balag 30 minutes. Yati ra. Kaya pagka mo abot mo, pilde na. Ano, hinaabot ka? Si Pedabel. Yati ra si Bedabil. Ikaw mo si Bedabil, Arnold. Ikaw mo si Bedabil. Kaya stang luya, standard reference niya pagkahuman ang gigamit na imprimatur, pastil ang kaluoy. Luya. Standard reference ang gipangayo niya pagkahuman ang gihatag, isus Ginoo ko in town. Yati ra. Pagkatulik ko na lang, ugmahon. Bidal. Pag sure. Di magay ka-identify on sa imprimatur og nail obstat nya pagka si Bidal ang nagsulti. Ay, di mao. Bro, pag-i-ikwan bro. Pagbalik bro. Pag-i-accept. Sige. Sige. Pag-i-accept. Kadali ha. Tanahan na to dalang. Awat mo ma-record bro. Na katuganina bro, pagkawala na po kini run out na gidri kadali. Manang 3 minutes na po bro, 3 minutes na do. Okay. Ana. Okay, Andreta balik tag live ha. Kadali lang gid. Popost sa tag kadali, pabalik ko na to atong mga viewers sa kadali lang. Relax. Relax mo, relax. Yung ka kaluyan ka. Ikaw may nagkaluyan. Luya.
Okay. So, pasensya na mo makigalaan ha, nga napalong tagkadali, kaya nga itong pwede na kapil-apil o i-defactory tapunan mong kurente dire, kaya natalit ng nikulat ni ulan pa. So, pasensya gid kayo, sama sa naita mo kanina buntag, nga ni po defactory tagkalit. Okay, so magpadayon na sa itong pagpangutana, no? Okay. Nabili na itong oras, 3 minutes, no? 3 minutes nga itong nabili niyo pagpangutana. So, mupusita ka ron sa balik na sa itong pagpangutana. Brother RGC, no? Okay. Padayon na sa pagpangutana. Sige. Padayon sa pagpangutana. Sige. Next question. Next question. Pag ingon nimo og co-founders giapil na mas Kristo? Hello, ulit ka bro. Pag ingon nimo nga si Ellen Goldwhite, si James White, si Joseph Bates, mga tawag anang mga co-founder sila, apil si Kristo ana? Wala ilabot si Kristo na, kay si Kristo founder. No nya, pagkahuman. Sila. So apil lagi sila nagtukod. Apil sila nagtukod. Organizer gani. Founder gani. Gitukod na ang agensya. Gitukod na bro. Paminawan ako ko 1 minute. Gitukod na. Sugan pa na sa una, gitukod na. Gi-organize sa panahon nga daghang mituo sa Ginoo. Nagsunod sa Ginoo, susugo sa Ginoo. Gi-organize ka na. Nya. Una nga, gitawag sila co-founder. Si Kristo mo'y founder. Okay. Kaya nakaplagan niya ang mga tao ug iya kining gitukod. Kini usa sa mga apostol. Ano sama nakaplagan ni Kristo sa Ellen G. White? Aron makuhimo sa co-founder? Ingon 1863. Si Kristo ni atong 1863? Gitudloan si Ellen G. White? Mutubag pa to ha. Mutubag pa to. Organizer. Diya, ikaw ingon nga organizer. Founder gani atong giingon gani, founder. Nga, nagsunod nga sa Ginoo. Imong puglan kay mo yung YouTube founder. Mo may gisulti sa kasaysayan. Kay kung yung ka nga, ang organizer, napo ko 1 minute, ay ako dali kay madagma na. Ang organizer, usan na sa matawag og co-founder. Nga naman, tungod kay, sama ko sa inyo, 1870. Naamang gyapon, pero Naunsa? organizer. Unsa ko no? 1870? Okay, moderator's time. Mr. Moderator, ako lang to ipaklaro. 1870 gitukod ang Iglesia Katolika? Okay, yes, muna yan isulti bro, 1870. Okay. Okay, moderator's time. Pakutana na lang bro, RJ. Okay, sige. So, ako anang tawag anang sundan ang imong kuan. Sa 1870 gitukod ang Iglesia Katolika? I-organize gani. Wala mo kay malo. Gi-organize? O sige, basaha daw. Basaha daw nga gi-organize ang Iglesia Katolika 1870. Sige be, sige. Basaha. Kamo mo basa kay dili na mo Ay, ikaw mo inisulti karon. Gisundan ta ka. O sige, laing pangutana kay di mga kahatag. Moderator's time. Laing pangutana kay di ka kahatag. Moderator's time. Okay, moderator's time. Bro RJ, apil to siya ang 1 minute ka pag-explain ganina, pero Okay. so questions bro RJ, balik ka sa Okay. Okay, pag ingon nimo og co-founders, as far as standard reference is concerned, James White raman lagi ni og si Ellen G. White. Unya, So man lagi labot Kristo dire, wala labot si. Kristo. Laro. Tanawa na na pabungol-bungol lagi ta ani ba? Okay, ani ba? Mr. Moderator. Ingon nimo si Kristo, Ang signal, Mr. Moderator.
Sa iyang signal, imo signal may problema, dili ako tanaw na. Magsige kag Sir, magsige nagpanawal sa ko nga mag-side comment nga ganina ra pud na sige side comment. Okay, ni A. Ingon nimo si Cristo founder. So ang kauban niya magtutukod tawagon yung co-founders. Tama? Dili lagi na kauban niya, kauban sila gatukod. Si Cristo ray gatukod. Onya, Builder. Onya ang mga mensahero ana gitar na sila mga organizer. Okay. 31. okay. Okay, next question. Sumala pa din na sa Encyclopedia Britannica. Ingon pa nimo organizer, dili founder. White James and Ellen Goldwhite, co-founders of Seventh-day Adventist. Asa may tinuod ninyo? Kining Britannica o ikaw? Balika. Na? Balika. Balik ko na ko. Ingon ka si Ellen G. White o katumakaoban niya mga kano, dili mga co-founders. Kasi Kristo lang ang founder. Kay kato si Ellen G. White, organizer to, sumala pa nimo. Dili to mga co-founders. Ingon sa Encyclopedia Britannica, White James and Ellen Goldwhite, co-founders of the Seventh-day Adventist, page 2006. Question, asa may tinuod ninyo ani? Ikaw o ang Britannica? So sunamot bot ka. Co-founder si Ellen G. White. Na-founder ana si Cristo. Oh, so daghan ang founder lagi. Katolik na gilitok diya, paminaw kay nagtubag pa ko. Ang bato ng batasan. Okay, last 30 seconds. Last 30 seconds. Pwede batasan. Mutubagan ni maminaw. Astila na lang gigin. Ni Alvin di Mundo. Sige. Sige, maluoy mo sa tanim mo, sige. Sige. Luoy naman kayo, mag-high blood na. Sige. Ako magingon na sayop ang encyclopedia. Co-founder bitay gilito. Usa man gingon dia. Si Cristo founder. Sila ang mga co-founder. Mga mag-aabag ba sa matuuran. Lisod mo kayo kasi magtukod din mga simuhan. Lisod po mga naog ang mga anghel. Manaog si Jesus kay may magtukod sa mga simuhan. Kung saan naman tayo ka, kinilig ko ninyo, ano mo ang may magtukoy ang ginuhat ng mga bunig tao. Sure. Okay, salamat Sir Jerry Laeg. Dahil ng tubag, gikan sa affirmative niya si Brother J. Sino sa Lake Catholic Apology.